Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga kasuners, balik na sa tao. Akong i-upload karon ang Palamay Drama Compilation Part 179. Huwag na ako'y pahibaw sa inyong mga kasuners. Na ako'y gi-edit nga lain nga drama. Daghan na ni ako na edit. Sunod simana ako na ni-upload akong mga drama nga akong ipang-edit. Huwag hinaot nga masuportaan gapon yung mga kasuners. Kini ako ang gina-edit nga mga drama. O makabawi na jud ko sa inyong mga kasuners. Naka-relax man ta o pila ka adlaw mao naka-edit ta o daghan-daghan o sa gyapon magbasa dita sa mga comments katong last nga gi-upload na to para makasugod din ta sa atong drama. Ang first comment na to si Ma'am Delsam 99. Hi Sir Idol, maayong hapon. Ani apa ko Hong Kong June 10 pa pohon ang flight nako. Attend na pud ko graduation June 13 pohon sa akong anak. Salamat always, God bless you and family. Na nakaroon si Ma'am Delsam 99 sa Pinas. Congrats sa imong anak Ma'am Delsam 99. Si Oscar Abedog, salamat Idol kay naka-upload na ka. Daghan na sad ko mahimong trabaho ani Idol. Basta pala may ay nga drama Idol, di jud ko dukaon og sa gyapon Dol, why skip ni Dol. Si Oscar Abedog dako kay nakatabang sa ato kay sa matud pa sa iyang comment nga di daw siya ga-skip. O kana Oscar Bedog, salamat jud kayo sa imong tabang sa kuha. O usbon ako Oscar Bedog, salamat jud ka sa imong pagsuporta. Si Laarni Vidal, always Idol ga-support jud mi. Daghang salamat sa mga drama, okay kayo. Daghang salamat jud sa imong dia Laarni Vidal. Si May Tasyo, nice. Thumbs up dayon si May Tasyo, salamat sa imong dia ma'am. Si Lindsay Arnel, more to upload Idol. Duha ka heart, salamat sa imo Ma'am Lindsay. Si Rodrigo Valle, salamat Sir Idol sa pag-upload. Daghang salamat po sa imo diha Rodrigo Valle. Si Nalin Labial, nice drama sir, thank you. Daghang po salamat sa imo Ma'am Nalin. Og di nato dugayon ato nang sugdan atong Palamay Drama Compilation Part 179. Ako si Maui, ginaingon, wa ako'y plano nga mangilog og babay may tag-iya na. Kung nitabo man kini, ang tanan, pagbuot yus kapalaran. O kini nitabo sa akong kinabuhi, nga dili ginako mahimong may kalimtan. Asa naman sang going mo ha, Maui? Isputing naman sad ka. Wa mo ko duty ron ma. Manoramig akong uyab. Kumusta naman tong tabi-tabi nga akong nadungok? Nga ang imong uyab, dunay laing uyab, tinuod na. Dili man na tinuod ma. Tungo mo tingnan na. Gidaot mo naman siya nga dunay tao nga nasuko niya. Kadaghas mga tao nga nisulti nako ana, sila yung tanan na makak. Og ikaw, syaro naman sad kun wa gyud kay tabi nga nadunggan bahin ana. Aw basig do na pero nagpakabuta-bungol ka lang. Arinan ko ma. Sige gyud. Pilit gyud og maayo anang babae nga gidungog nga dunay laing lalaki. Bahala ka na ha. Masawa na nimo pintas pagkupog. Tekang tabi ng nadunggan ako. Bahay ni Telma sa kuan. Bahay ng tabi Huwag ka na ang gusto kong sa taon karon. Kung tinuon man ang tanan, hindi ko mapaduko sa pagpagigbuwag kang Telma. Saan makauras kung paabotin sa amang butanan? Huwag pa manggit siya. Sa kanil. Mabalay lang ko sa akong giparkingan na motorsiklo. Mulinan ko Hoy, ayaw ng payhana da. Laing gitingaling siya da. Nagani uyap. Huwag mo iyang kadate karon. Ay, kalagot. Niyan ako sa among sityo. Kaskas ba tag-oras Uy, hala. Di ka nang tapok sa bahay nila ni Bay Edi? Saan mo kayo nitabo? Sus, kaluhoy sa taong marina Nasakpan ka niya sa akto nga nagduwa o kayo si Edi uban sa laing babae. Mo ba? Nakasakop din sa Marina? Uoy, Mawi. Og si Marina. Uy, naghigot og pisi sa iyang liog.
Ug ang pikas tumoy, iyang higot sa kisami. May gani kay nagkakita ng ilang anak nga gamay pa. Ug natabang sa mga tao. Kay kung wa anadali. Asak pa na gid si Marina sa akto. Itong iyang kabit. Asak pa na gid eh. Wa gyud kakabadlong ang imigo nimo no. Kabuot ng Marina unya. Iya lang giluiban. Dili unta siya magbuhat ana. Bisan tungod na lang sa ilang anak nga 5 anyos pa in taon. Ila, asas Marina. Asas siya. Nawa na ko sa kong galingon. Mo na lang diha sa una-una pag... Marina. Ayaw na kitahon ang usba na yan. Ayaw tahon. Kadulay lang yung babae nga. Kuan, nagpakabuang si Bay Idi. Pasag di siya. Mabuto yapon panahon. Nagabaan ra siya. Ang gaba di magsaba day. O pagbaso siyang gibuhat. Di siya magmahin ini. Gabaan na na. Og nagpasalamat ko sa Ginoo nga may nakatapang panako. Unsa man kaya nakakaon na mo sa imong anak day? Sa Inday nakakaon na. Ako naliwa. Sige. Mukaon ko ron taod-taod. Sige di. Dini ka lang ha. Kay palitan ta ka og imong makaon. Ayaw, uy. Doon na may kanon ng sudan nga inununan sa kusina. Pita. Ganun na nga pit ni si Baidi, oy. Kakagwapa ni mo. Nindot paglawas. Psst, kung ako pa imong babana day. Di kita ko muling iglain pa. Di na kita eh. Mawi. Unya, unsa man? Busog na ka? Oh, salamat ha. Imo pagit kong gipalitan og linat ang baboy. Init kay ang sabaw. Salamat kay Mawi. Abi mo, day Marina. Parihata nga gibudian sa itong mga minahal. Pero binta ako. Kay uya pa man ni Tilma. Dili pa man mi kasalday. Naibaw pa lang kong daan. Ngayon day anak si Adi. Mas may pagwa na ko siya sugta. Day Marina? Imo mo kong gitutukan? Day? Pagkaswerte sa babae nga makabanan ni mo, Mawi. Og ako, ay, pagkabulahan, unta na ako. Kung ikaw pa untang akong napana. Day Marina? Unsa? Naluoy ka ni Marina nga wa na balikas iyang bana? Oo, ma. Ug abi mo, ma. Lahi ang kaluoy nga gibati ko niya. Mura ba og... Ug unsa ha? Mura ba og... gibati ko nga... Nga naigugma ko niya. Uy, Mawi, ayaw paghinanggaw ha. Minyos Marina. Bisag gibiyaan siya sa iyang bana apan may bada siya. Ug dili na mahitabo nga makapakasal pa siya og lain. Ug imong uyab ang atimana. Kay kanang imong uyab do na sa ilaing laki. Alang sa imong kasayuran, ma. Buwag ni mi si Tilma. Ha? Gibuwagan ko na siya. Mawi. Tulog ka, baimok? Misulti ni mo si Marina? Ay, lagi ba'y Mawi? Matod ni Marina ba? Nakagusto ko nun siya nimo. Pero kutob na lang ko nun siya diha. Kay, di man ko nun may tabo nga, manguyab ka niya. Kay, ulitaw ko nun ka. Samtang siya, minyo. Abi mo bay? Hmm. Gusto ba isa ko niya bay? O gusto ko nga siya untang panguyaban ako, pero... Anong na may piro, ha? What? Nadlo ka nga, pat yun sa iyang bana kung makarelasyon mo. Oo, Makarelasyon ni mo ang iyang asawa? Wa ko madlok bay, wa ko madlok. Andam ko nga magikamatay niya. Pisa ko sa orasa. Ang ako lang lainan bay, ang libak ba sa mga tao? Pasagdi na lang mga tao diyan, mga libak na sila, hoy. Ako pa ni mo no, birahanan ni mo sa Marina, bay. Lami ra ba na sa Marina da? Ha? Kato si Kuan? Unsa? Katong kalug-utok? Katong utog, oo. Kato ba si Idi ba? Oo, katog man to utok. Oo Di ba? ayaw to, hana. Buwan Bakit mo to. Nangita mo to laing lami. Ha? Nakalami ang iyang asawa. Mao na. Oh, sultihan talaga ba mo? Nanguyab man ko ng Marina. Oh, tinuod. Nanguyab ko na niya, bay. Wala ko niya sugta, bay. Kay, lagi. Ikaw may ang nagustuhan, bay. Mo to niya akong gibasted, bay. Kay, nakagusto siya ni mo. Sa ako pa ni mo, bay.
Birahe din na siya, bay, kay nagpangita na na og lawas nun nga kalipay. Bay imok. Salamat kang gisugo ko nimo, Day Marina. Salamat kay Day. Salamat sab nga bisag minyo ko. Nanguyab ka gihapon ako. Ang imong bana, si Bay Idi. Dili ka niya siya mangitagubot? Kung mag-live-in ta? Ha? Kung sa unang hikayo tungod siyang paglimbong nako. Ning hikayo na. Kung mangita siyag samok sa atong relasyon, andam kong sudlan ang bilangguan. Mangita siyag samok sa atong pagpuyo. Marina. Ayaw na ko lipi. Gimingaw na ko ning anak. Tanas kwarto na. Kaya na natin mo ka. Didi anyway. Kaya naman miss ko uyab. Mag-imara kong biyaan ng magkatagpaw ha. Kukit ko Dili, puso. Day. Di tagyo ka biyaan, Day. Ang imong ubos be. Ano sa ubos be? O din sa taas pero hindi. Ubos na po na. Paus-us na. Sige mo eh. Sige. Hagi na na. Sige na. Mut. Mas ayaw kang matake sa kumbalan. Hindi man tumatugay tilap na ako. Pero ikaw, mawi, sige pa. Ganahan ko ini, Day. Pingi mo, Pin. Pupun ko ni mo. Wow. Dutay. Tuskig. Katak ko. Ang ganahan ko ani lamian. Uy, Kalami. Marina. Tapak. Singalong nagmali. Adi na maganda. Nami tayo. Yun ko na nipi. Okay. Ikaw ko dito eh. Man. Ang ganahan. Sige pa. Marina. Hapit na. Ito ko. Naku. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Editha, ginaingon, ayaw paghukom kung mismo imong kaugalingon di nimo madisiplina. Binag-ayaw pagsawsaw kung wa ka mahibaw sa sinugdanan o katapusan sa istorya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong ay kalimtan. Uy, unsa to? Saan to? Unsa to? Puro mo itong dunay, may bangga sa tong gate. Edita. Johnny, ayaw pagkawas. Magsusi lang ko, Edita. Mobile ko, Johnny. Ikaw? Hubog ka? Tungad ni mo, Johnny. Baka ka, Leslie? Gunit sa ko kamot, bi. Pagbarog, di. Dali. Kinsa man lang. Babae? Ay, ako Sa sunod, kung mahubog ka, ayaw ibangga sa mong gate ay mong motor, ha? Pangamong maning imo, ha? Ato na ibangga sa highway, ay. Huwag sugatan kagong truck, aron mamatay ka, ha? Ha? Johnny. Nakaila ka itong babayahan na kaganina, Johnny? Ha? Oh, oy. Dihang ni gawas ko, nakita man gud na kong gigunitan kaniya. Ah, nigunit siya na ako kay nagpatabang itong nga pabarugon siya ba? Oh, mo ba? Hmm. Naluoy ba ako niya? Gwapa ra babayahan na? Ay, dali na. Matuog na tagbalik, Edita. Sige, Johnny. Sweet si Johnny sa babae ka kanina. Mapalakon kayong iyan kakway. Askang buang nga guding wajo ni. Ay, lagi yun. Kuyawan lagi ko ganinang kadlaon, bay. Nga? O ako may bawa kung unsay sunod na hitabo kay gibiyaan man ako to si Leslie sa among gawas kay naaman si Edita. Bay, bantay-bantay kang Leslie, ha? Kay kuyaw ng babayana. Muguba ng pamilya. Bawa, bay? Lagi! Katong una na itong manager,
Oh. Siya'y hinungdan nga nung mi-resign. Kay sigihan na mag-away sa asawa. Kay musuman sa bahay si Leslie. O, ganang suhito man ka ni Leslie bay? Ay, usa ko's biktima na bay? O, usa? May kaniana ka, Johnny. May bisita ka. Ha? Ganina ra na siya pero wa mo lakaw kay paabuton gyud kuno kaniya. O, kinsa man? Hello, sir. My God. Yan ni subay si Leslie. Nagkahinamdum ka niya, Johnny. Siya tong hubog nga nabangga sa ato ang gate. Ug niya siya kay Gwapo na imong bana, mamsa. niya siya kay mobayad siya sa damage sa gate nga naguba dihang nabangga ang iyang motor. Oh, mao ba di, ma'am? Just call me Les. Sumpay lagli. Leslie? Oh, Huwag ko'y cash pero doon ako'y check. Ayaw makabala ka. Dili ni mo ontol. Ang akong kasing-kasing rin mi ontol ini kay. sige. Dawaton ko imong cheque, ma'am. Okay. Sayon naman ay kang ikasinabot, sir. Bisag wa pa ka mahibaw kung pilay akong ihatag ng bayan. Anyways, 10K. Okay ra ba mo, ana, sir? Kaikat pa ni mabayhana, oy. Uy, kasagaran may tabo basta ang asawa. Lusyang nga. Wanay panudlay. Wanay artist allowance. Wanay wala artist kaugalingon. Dapat lang, artist ka, uy. Nadali, mangita ka yung babayang bana, uy. Ako ba imong gipasabot? Ay! Bato-bato sa langit. Amay ko galit. Ay. Ha? Amay ko galit. Magalit. Mahimo bag dili ka manghilabot nako? Ngano di ay? Lusyang nagikuntan-awon, ha? Og doon na kabay na sayran sa gibuhat sa imong igsuon, ha? Sultihi ko nuko. Oo. Sultihi ko. Edita? Ang isa kami yung tingog, ha? Muna kong paulit ni mo, Johnny. Puti, tayo paragod. Nausam ka? Nausam do, ha? Ay, kung tanawa dun eh. Wakay gibuhat ang wa. Doon ay gisulti imong igsuong bayot, Johnny. Ha? Sabay na ta magsulti. Unsa may mong gisulti sa akong asawa, ha? Ay! Nag-blast ang akong maguwang. Tiyawa, eh. Mas may pag-imo kong sultihan daan kung doon na ka may gitago na ko, Johnny. Amaw ginibayot tada. I will explain, Edita. So, doon na gitay sa dain ako, ha? Yes, ay pagkilat. Sultihan ta sa tanan. Sige na, sulti! Ay. Sorry, miss, ha? It's okay. Kung di ka ba gwapo, di na ko dawato na yung sorry. By the way, ako si Leslie, ang medrep sa inyong company. May mapag makikdate ni mo, Mr. Handsome? Johnny? Faster! Nga nagbubuhat, maninin mo, Johnny. Nga naman. Nga naman. Sorry, Edita. Sir? Ako ni motor? Aram na to, ka? Dawatan ni Yawi, oh. Ay! Allah, ay ganahan ko. Thank you, Miss Leslie. Daan pa ko? Daan pigi ko. Daan? Ngayon mo ko gibaligya kang Leslie. Ay! Malay, Johnny! Animal ka. Igsuon mong tatando, ha? Tinan masab nga, di ka gusto ka ni Leslie. Nakagusto ko. Pero ikay nang itag paagi nga magka-date me. Ay, sis! Ayaw
Ayaw na lang ko rin man na Juni. Ayaw na lang yun. Happy naman sad ka ba? Diba? O mas may pag kamo ni Sili ang magkipo no yung biyaan mo kag imo asawa ay nga. Siyang no. Unsa man? Ah, Musulti ka sa babae, pagbuwag mo o dili. Mularga ko sa Amerika, Johnny. Dili na ka na ako. ay alarga! Tapi si Kanto bakas kinatuloy sa bangaw no. Lupad ato ka dito. Lala! Ayan. Sakita, oya! Ato sa imong pagtabang ang magubang ang relasyon ni Johnny. Sa wera kang bayuta ka? Nanghilapot ka na mo, no? Huwag ka magani makabantay na si Pilas imong kaugalingon? Ang ako pag kinabuhi ang imong hilaptan? O ikaw, miss? Hey! Ang mata? Gitintal ni mga kumbana? O tinuod gwapa ka? Gwapa ka ayo ka? Anugo ng imong kagwapa kung mamahimo ka lang kabit sa kumbana? Tita, ayo lang pagbiya, day. Kining nahitabo ninyo ni Johnny ng among anak, pagsuhay lang kini. Ay, anak, mayo. Tagi dyan sa mga anak. Ma, pa. Salamat sa inyong pagtabang ug hangyo ni Edita. Biya na mo din kay andam namang mga butang ni Edita aron sa paglarga sa Amerika. Di na ko mo dayon og larga, Johnny. Tungod tigi pasaylo na ta ka. Ay, salamat in taon, day. Tao lang ka. Ang tao masayop mang cute. Og ako nakagipasaylo, Johnny. Salamat kay Edita. Salamat. Gipasaylo ko si Johnny, pero kung muusap pa siya, dili og dili ko na siya hatagag pasaylo. Never again. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako sa Tristan ginaingon. Tuoan ginato ang atong inahan. Sa ingon, kita mulambo sa kaulahian. Paning nitabo sa kong kinabuhi nga, di na ko mahimo mahikalimtan. Yay! Maligo ko sa uwan! Maligo ko sa uwan! Uwan! Maligo sa uwan, ma! Ay, nabuang ka na? Ha? Anong mabuang man? Wa pa man, anong day? Ha? Ibaligo kas uwan nga nagdugdog og kilat man. Dugdog kilat rin no. Nya, nindot na iligo, eh. Ay, dili, ay. Patuon ako, ha? Kay kuyaw kay nang maligo sa uwan o niya nagkilat. Maigo niya kas kilat, Tristana ka. Ay, santisima! Anay! Ay, ginoo ko. Ay, kakusog atong kilata. Ginoo ko na to, ana. May naigo sa kusog na kilat. Uy! Day. Nga no, si kablit niya, Kadlaw na day. Bitaw, kay baw ko. Nga no, magkadlaw na. Jay na day. Unsa? Hinayan na yung tingog taon doon. Tunay makabatiin taon. Saba di, oy. Say Jerjer, gidugo ko, oy. Bati ng Jerjeron, basta dugon. Sir, sa ka ba? Tuom ka na. Pila naman na kaadlaw, be. Karon pa, ha? Ay, maglapan na, eh. Ay, tanday makanya. Di lagi ko kay makadaot na sa babay kong Jerjeron nga gidugo. Ay, sidaga na sa inyo. Kung tinuhuan day, ay, suka. Sure ka diha, Migs. Uy, madapa da is imong banana. Da, ambot lang niya, Mix. Nagdako lang na yung una-una. Di na biyak tao na mo barog ang iya kay taas yung sugar. Di diabetes na. Daghan na bitaw nga musuway ko no siyag palami na ako. Pero ay mohunong, ay, kay bisag unsaon, di man kabarog ng iyang junior. Saba ka da, Migs. Uy. Uy, hala! Itong kairing, kalit lang nilabang sa daan! Ihunong ang jeep! Ihunong! Uy! Ngano man, ma'am, nga nakalabang naman ang iyang itom nga ugwa maligsi. Balik sa agi, driver. Balik tas agi. Unya nga kung pangapasahiro, ma'am. Ay basta ibalik sa agi imong jeep pagdali. Hapit naman ta maabot sa syudad na. Ibalik aron dili ta mahurot. Unsa lang? Basta doon na gani mo kalit og labang sa daan nga iring nga itom. Nahan ana, dunay nagpaabot nato nga disgrasya. Matay tang tanan. Ay, unsa nang?
Day. Sugot na lang, Colby. Wala naman kadug, aday. O sige, pero to the highest level ang imong performance, ha? Ay kog bitina, Dok. O, lagi. Dali na. Higda na. Sakay na! Ano yan? Oops! Agay! Akabugat sa nimo doy. Ako'y maupi. Sige, day. Mas bugat magkanako, day. Reklamo di, ha? Ikaw ba ang hagad na ako, ha? Ilimot ko da. Do, wala naman kay laming mo romansa, eh. Dito naman kag tutoy di, ha? Tayo ba? Amaw makaday. Yung ano ito, lang style. Agay, oy! Akakit sa danang kukuroy katater sa dito, oy! Dugaya gud nimong nabalik. Para pagpangil kater. Dugaya gud nimong nahuman. Kadaghan kay kagkuko? Kapoy. Ni mo jil-jiron day. Wala noon. Ang nilkater? Wala mo barug. Di ba? Miago ka. Gahi. Gahi. Hilong gani eh. Gahi ka. Hilong eh. Pagahion lagi ni nako. Yang lang diha, ako ray bahala. Araw di ni mo gahi. Ay, sige tati mo gawin. Sa man. Paan yung duwa niya, ay! Pangatog na ko mo! Nge. Kay! Uy, Ma! Dunay na nawag ni mo! ngong musinggit ka man, oy, nga Oh, narama ko sa maramday imong ka di tuhod. idea. Kaysa man na ba? Ambot lang! Kay! Oh, time pa. Mikay! Ikaw ni? Lo? Oh. Ha? Ako ni, ikaw. Kinsa man ka, ikaw sad na. Oh, limo ta kasi mong ex. So, Ma. Ha? Dali na. Padayon na sa unahan, dali. Ay, tampa sa good Tristan, God. Ha? Tampa. Tiyoy! Oh! Ikaw na! Ako tao ni ka. Hello. Ano man? Oh, yoy. Ang sa may nahitabo tao ni mo, yoy. Nga, pero tinanin mong kuyota, uy. Di ko mutang naw ni mo sa agta, do. Mama, uy! Musa! Kabaw ka day kay mo ni resulta sa daghang giukay. Ha? Problema nga giukay. Dali na ba? Paano ba? Dali na, uy! Dali na! Sa mo ni ba tao? Dali! Kay! Guwapang yapon ka kay! Gara, bes mama. Huwag entertain sa iyong ex. Tug-anti kang papa, ha? Sus! Ay nalang paghitag samok, Tristan. Tristan, ano na lang kumatuhog sa inyo, Bi, kay mahadlo ko nga muuli sa amo. Pasikulatahon ko sa kong papa. Okay, sige, Imelda. Yato talaga kaugma sa inyo. Tristan, tugnaw. Baksak ko. I love you, Imelda. I love you too, Tristan. Unsa ron? Magsusi ko. Murag na mas kwarto ni Tristan. Naagid lagi sa kwarto, Tristan. Ablihan ako, pultahan eh. Kalito na ako. Kini. Mga inatay! Abi na kong dunay na sa agkag! Naon sa makabikay, uy. Bikay? Ay kog basula. Lain man ko pamatiyo ng agos uyab ni Tristan God. Mura magkag.
Kinsa? Ngano? Unsa ba ning lakiha? Sa mga kada, Tristan. Sa ba ning... Mama sa doy. Nauwaw ninyo na akong uyab da. Bade, oy. Ayun, anak, mampud ka. Kani ato ay bikay. Unsa? Sa pagkataminyo nga, kurso ay kang mugo. Hilo moy. Tristan! Tristan, doon ko dire. Nga naman, ma. Ikaw ba? Ma. Kapila naman ta kasultihi, ha? Ngayong pabuntagin ng ato mga hinayhay. Ilabi na ng ako mga underwear. Sorry mo, nalimot ko sa pagkuha na gahapon eh. Pastilan yun ni mo. Uy, labi nag-usab, ha? Hindi ko musuluban ng mga nagabian na sinayhay. Uy, Unsa man? Gusto kang madjerjeran kung dili ingon na to? unsa ba? Si Papa na magkaitig-jer-jer ni mo. Di man na, dili ingon na to si Papa. B-O-G-O ka? Ang mga underwear na ako ba, di na pabuntagan si Nayhay kay mamabdos ko, kay upahan nis Inkanto. Grabe yasan, mama, oy. Engkanto kay mo upa ni mo, ma. Ikaw ba? Kanang pagkat matuho-tuon ni mo, mano? Ay, ito nang ipadayon, oy. Daghanang nakuyawan anang imong talent da, mabikay. Grabe na gyud ka tuho-tuon ni Mama Bikay, oy. Estampante na nabuntagan sa ihaya, no? Masuko, mahatlok siyang mamabdos tungod kay maupahan ko no ni sa dili ingon nato. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Si Selena, ginaingon, palabihon ko na lang nga matiguang dagang kaysa tilaw-tilawan lang ko nila. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong kalimton. Selena, you broken my heart. Naunsa ka diha, Aploy? Oh, bitaw. Ay, paitan ng kinabuhi. Pait pas panyawan. Nus amang taon ko, sugto ni mo, inday, Selena. Huwag tanga sa ng imong mga bisyo, Aploy. Wag tangon ko ning akong bisyo, basta sugto na ko ni mo, day, Selena. Baya, no? Lagi. Pag-ampo, Aploy. Sakto kas ibong baruganan, Selena. Ay gud padag ilas mga lalaki, kay kanang mga laki. Gusto lang nang mutilaw na tong mga babay. Unya inig humagtilaw, ay wa na. Di dayon na sila managan. Ka-relate lagi ka, Nay. Ay ka-relate yun ko. Kay mo man gibuhas imong amahan diri nako. Diyang nahuman na siya tilaw sa akong katamis. Human ko niya topsis pagdimdim sa akong duga. Gisop-sopan ko niyag maayo. Gipakasama ko niyang duga sa unod sa pinya nga gikuhaan sa katamis og subok na lay gibilin. Og ang subok iya pang giluwa. Nay, is that you? Yes. How do you do? Wa na. Liso ng utok sa gisupsupan sa katamis. Hi, Selena. Kaila ko nimo? Kaila lagi ka na ako. Of course. Ako ito nung nakig-ila-ila ni mo dito sa eskina. Nalimot ka? Nisa kay kag tricycle, nagkatapad ta o gipitihan ganita ka? Remember? Husto! Nainomdom na ko nimo. Ikaw si... Justin. Bieber? Justin Baliko. Pastilan, Justin. Pastilan. Piliyago ng mga babae imo minyuan ka ng kagwanta ng baliko. Tay! May nakita na ko, tay! Kisa man na? Si Selena. Oh, Selena. Kunya, magkagusto ka na ni mo si Selena. Murag makagusto siya na ako, tay. Baliko. Kaya ganahan mo siya lalaki ka ng way bisyo. Mo ba? Kunya, pangutan na kung makakaya ba siya sa imuha, Justin Baliko. Sa? Si Justin Baliko? Ganahan ka na, Selena? Oo, Aploy. Di manon kayo siya gwapo, pero ganahan ko niya. Hala ka diha. Di ka na ako nga straight kining ako, ha? Ha? Pero adto yung kag Justin Baliko? Anong katawa man ka, Aploy? Baliko ra ba o si Justin? Sige lang. Ganahan man sa kong balik ko. Na! Unsa mo di ay? Niya na kita din ni Selena. Unsa man ning dapita, Justin?
Motel. Magunsa man ta din eh. Gusto magkakamutan sa akong baliko. Oh, tinuod man ka nga balik ko ng imuha. Ayaw na lang. Ayaw na lang. Di na lang kumutan-aw anang giingon ni Aploy nga balik ko, uy. Kay mahadlo ko. Uli na lang ko sa amo, Justin. Uy, unsa? Uy, di na may mga muli ka. Ni ana ta din hi. Nagbayad na kog inuras din sa motel. Unya, muli ka. Uy, di na may musli na. Ani ta din hi. Dili ko mo sugot na mo uli ka. Uy, hala, kalain. Lain na ba kog ako yung masuko? Maon sa manday ka, Justin. Usamot ka baliko nga kuha. Ay! Gikakos magkukulimutin. Daksiti ka, hindi ka makagawas na sa kwarto. Nagbayad na kong busa. Lainan ni mo, Justin. Uy, ayaw pa. Ayaw pa. Justin. Tin. Gawas ko na. Niyaw. Nag-awa mo. Imo na, Tin. Mauna. Ang gingon ni Aploy ni mga balik ko. Tinuod ka na yung gisulti ni Aploy na ako. Nga balik ko rin imuha, Tin. Tulo ka? Oh, Justin. Oh, Tin. Oh, Tin. Lagi! Traidor! Immoral! Naunsa ka, Aploy? Ha! Nitilaw yun eh kas kang Justin nga baliko! Hay, Selena! Nay. Oh, Selena, naunsa ka? Kaluyagod nimo. Bahalag matiguang daga na lang ko, Nay. Dili gid ko magminyo. Uy, ngano man? Sakit. Naunsa ka gud nakatilaw na day ka? Oo, Nay. Ayay. Kinsa may nagpatilaw nimo, ha? Si kinsa? Si Justin. Oh my God! Paliko! Nay, tinuod. Balik ko, gyud. Pero time pa, Nay. Nganong kay bawo man ka nga balik ko ang kang Justin? Nakatilaw ka ba usab sa iyang balik ko, Nay? Nakatilaw ka ba kang Justin balik ko? Si Elena, kuan ka. Sultihi ko, Nay! Sultihi ko! Kuan, Nak, kasukay bit akong balik ko. Nay. Dili lang kang Justin, ha? Ha? O kagkitsam din, Nay? Tatay ni Justin. Sagdi lang kung matigaw ang daga ko. Basta, dili ko gustong tilaw-tilawan lang. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dolor. Ginaingon, mas maayo pang magbuhi kog mananak, pabaligya ko pa. Nung pag magbuhi kog bitin, kaya bisag gilawgan ko na, paakon ka pa. Mao kini na itabo sa kong kinabuhi, na dili na ko mahimong may kabunta. Brownie! Charcoal! Paghilom ragod mo! Miss? Unsay ato nimo? May mga tubig. Kayo ko. Kadiyot ha, magkuha ko. Daghang salamat. Tagadiin man ka, miss. Kutas man kayo kang tanahon. Gikan pa ko sa Mindanao. Misakay kong barko. Mitago ko kinahadok ko sa akong kapuyo nga makitaan ko. Di na ko mabalik niya. Iya kong dapatan, permi. Katapusan niya pag dapat na ako. Wala na ako magwanta. Ginoo ko. Unsa man imong sa imong bana? Sobra ka siloso. Bisag kinsang lalakihan nila yung silusan. Gibunog ka niya? Perting mamunog ba na, ha? Kining mahimo bang mo hangyo? Anhilang ko nimo. Nagpamid lang ko. Bisag dili ko naman sulduhan basta magkakaon lang ko. Patakab ka pa sa kang waka ba kailaw, waka ba suhito eh, Dolor? Sahi ra bagod kung ako'y naingon ana, Ronald. Baka ako na mabayan na? Yun siya,
Mamunog ko na yung bana. Pero, niyo sa kabunog, wa ko kagkita. Bitaw, no? Hastapot ko. Wa ko'y nakita ang bunog sa iyong lawas. Gawas lang anang kahugaw niyang si Nina. Ay, sagdi na lang. Ang importante nga nakatabang tagtaw. Ay! Hala! Sorry, naligo tayo karon. Kaluktok! Kaapoy ni mo! Galit ka, uwapoy. Angay mo po nang ipanghambog kay dako man. Kaag ka pa ba yan, ha? Ka. Kitang siya sa kuha na. Believe ko kay mga magkagas is. Kinala na ba ng is, mag-holding ka. Kay, nakikita ko. Ako lang panlawag sa mga iro, Dolor. Salamat, Ronald, ha, kay nilive di ay ka. Sige. Ang mga iro, ha? Lawgi ba yun? Lagi. Ato na ko, Nald. Sige. Tuanis, Dolor. Ang timon niya. Si Dinya. Nas bintana. Amo, ni babay pa nago. Nagngisi. Gaga. Pwede ka gaga mo ba yan? Hapon na siguro kumahuman di rin, Nald. Sagdi lang, Dolor. Take your time niya. Ano di ka na balik-balik sa is. Ronald, ngano ka? Buhi na, nabuang na ka. Ronald, uy, naunsa man ka? Yutong man ka. Way kaso. Kuan, nalawgan na ko mga iro. Lain na po akong lawgan doon. Sige na. Bye na. Ano naman ka? Ikaw ba? Animal ka ba? Pahinga ka? May ka mo pagkana? Nagpawin ka, Ronald. Kada ko ini. Gamay mo baba. Asway ini na. Ang nagmahinang na kay. Gamay ka baba. Suway? Pati kong asawa, ha? Ayaw pagkanda. Sige. Sa? Lami. Ano ba mo? Murag, gipanggutom man mong tanan. Gilawgan mo ni Ronald, awa. Amaw ni ba na, ha? Ingon siya yung gilawgan kining among mga iro. Gipanggutom man maayo. Ang gipanglawgan na ni Dinya, eh. Ako'y naglawag nila, Dolor. Unsa imong gipakaon nila? Jumbo hotdog. Unsa? Anya? Nikaon sila jumbo hotdog. Nikaon. Lami. Unsa? Gilamian sila sa hotdog. Giganahan. Jumbo god. Ang mga babayanay. May hindi ba kabantay sa lusa? Akong chikinin niya sa liog. Time para, good Ronald. Ngano, Dolor? Chikinini nang naasi mong liog. Kinsang iro ang nagbutang ni mong chikinini, ha? Si Bulldog. Si Brownie. Si Dinya. Daan pa yun ko? Samtang wa ko, nakigduwa po kag kayo. Pamunita na mga sinina ni mo din niya. Layas din eh! Dolor, pasagtan sa taga. Ang kabihana ka? Klaro na kayo imong pagkabitin, oy din niya. Mas maayo pag magbuhi kung mga mananap kay mabaligya ko pa. Pero ikaw, gibuhi ti ka. Gipakaon pati ka. O gipapuyo pati ka din sa amoa. Unya, bitin di ay ka. Gilawgan kag hotdog sa akong bana. Mikaon sa kang bitina kang dako. Isa man sa di mo kaon sa hotdog nga jumbo man. Layas! Layas na din niyo! Mao na diha, dali kay kang naluoy atong bayahan na pero sa iya gibuhat ni mo bitin siya. Sos,
Ako yung giunog tintal tong bayhana. Mao ba? Mao ba, tiyo? Uy! Pero wa kumada. Buang siya. Abi kay nakakita man siya nag-ihap ko salian sa akong duha ka baka. Gitingta lang ko. Wadyo ka ba dadong? Aw, nadana unta. Pero dihang gitununan lang ko 50 pesos. Aw, nilakaw. Nilakaw dito. Nasuko. Oy, porbidan. Oy. Nambana mo ay. Lolo, pasaylo ako. Husto na, Ronald. Nakasa ka na. Dili na kumuhatag pag-chance ni mo. Pagsulti mong duha. Bitaw. Lolo, Husto na lagi, Ronald. Dili ka makasabot. Dili og dili na ko nimo. day, Ano lami pa ko magtipon tagbalik? mulabay pa ako timplahan. Hilaw, ganahan di kang kanon ng imong hotdog, ha? Nga naman makamusulti na ko. Nga gusto mo di kang kanon ng hotdog nimo. Dakong kong respeto ni mo, Lolo. Mawa ko katumuhatan ni mo. Pero, dawa itong pinabalik eh. Ang tikas kong hotdog na eh. Why? Ang sa'yo ay. Wa na'y lami. Bisag nagpakiluoy na kong maayo si Ronald, sa iluon ako siya. Wag yung ko magpadasay ang pakil kung maluoy ko. Usab-usab siya. Nagbang buang. Dili na ko na siya musab. Dili niya. Nagguba ang akong pagsanig sa kanan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ludi. Ginaingon, ayaw kumpiyansa. Kay bisag ang hulmigas nga gamay ra, kung matumban mapaakan ka. Ako pakaha nga tao, unya dako pa. Mao kini ni tabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ron, kinsa man na si Mila nga magsigig text nimo? Ay, kauban ko sa baho, Lodi. Nga naman. Nga na magsig text nimo? Kadlaw ng dako. Wala ba hinungdan ang iyang text? Unsa man na siya? Daga na siya, uminyo na. Daga pa. Ingna na siya ha. Aron dili ko siya sulngon og awayon dito sa inyong trabahoan. Nga hunungon na niya iyang pagsigig text nimo. Kay kung di, magkabulingit kin siya sa kaugalingon niyang dugo. Wa ko mahadlok. Ano nga nagod na pasig-text na ko? Mila? Bisag ikaw pa na may mutas na pets kong asawa? Mapo ni buhato ni mo? Hala no? Sulungan lang kong awayon nga dili man bati ang akong gipang text ni mo ron. Pag Ginoo man ang akong gipang text ni mo good. Di mo po ka magkasabot sa batios kong asawa eh. Bahala ka eh. Sige. Ay kung dagin ang pag-text mo na ko. Bisag kalawang na ko. Wala ko mahimo kung pananglit. Buwanhin sa itong trabahoan si Lodi ha. Nga akong asawa. Sulngon ka. Bahala ka. Patuo sa gisulti ni Ron, Mila. Maldita na ba kayo ng asawa ni Ron nga si Lodi? Ano ba maldita siya? Mahadlok ba kung maldita? Ay bahala ka. Daga ka man unta, Mila, oy. Pero nga nung sa dakong minyo ka man magsigig send og text messages. Wala mo masayod. Pansa kadako ang akong gusto ni Ron. Okay ra ko kung magkausahan kong Ron. Basta, makatilaw lang ko siyang pagkalalaki. Hindi pa ka matulod? Wa pa ko duka. Unsa man? Naingna na nimo ang imong kaubang demonya? Oo, naing na na. Unya? Tuog na ko. Basta mo text kihapon gani sa nimo. Dili gyud ko magduduha sa pag-adto sa inyong trabahoan. Hangyo lang ko ni mo ha. Hangyo unti ka. Ayaw pag-iskandalo dito. Akong hagiton ko sa imong kaubang demonya. Makahimo gid kog iskandalo dito. Tuog na ta eh. Tuog na ta. Unya na good. Ngayon. Ay, uy. Mingaw na ko ini ron. Agoy. Karong kadlawan. Ay mo ba? Nganong kadlawon pa man good. Nakaroon man ko ganahan. Sige na, be. Ay. Ako'y mahibaw ini. Ay, nagwangi. Ay, makuha na. Bungi na. Nilihok yung junior. Yok lagi. Ano naman tanay mo? Bete rin eh. Ron, litaya ko. Ang asawa eh. Bawa ko. Oh, sakti. Mura magburot siya ni. Tamaon na naging paborot niya. Duwaan ko niya. Sige. Magdinong na ito. Wala ta. Duwaan sa takong imo ha. Ganahan ko, anak. Kaya daon na ba ako?
Kana Ron. Istorbo, oy. Pasadi. Ang demonya na po ni. Pasadi na. Masagdan ko taon. Patayong ta. Time pasa kaya akong basahon kung siyang gitext ni mo. Manihoon ka diri balag basa ka diha. Nyara mo bangon sa kuy. Nawangi ni bako mo pangon mo. Ila si pasag. Kagagid ay. Bugo gyud bayana. Nag-text na pa nimo ay. Ma lang kang bayana ka. Ugma ka lang. Ay, wa para ba mo abot si Mila, Lord? Maghuwat ko niya. Sige, Lord. Lingkod lang diha. Ay, may abot na jud ang hikayon nga ni Song ng asawa. Wa pud gabae ni Mila, eh. Di man mo patuo. Nahala. Ato ba ngang asawang maldita? Good morning! Mila! Uy, Lord! Nialagi ka. Unsay? Aray, ha? Buang man ka? Ha? Ako na hinuon ng buang? Nga ikaw may nagsigig text sa akong bana? Unsa man? Gusto gyud ka makatilaw sa akong bana? Gusto ka? Kung gusto ka mo tilaw sa akong bana, buhatan na sa akong atubangan. Ay, kalain ka, no? Mag-torch me nga. Doon ay magtanaw. So sa ato pa, gusto gyud ikaw mo tilaw sa akong bana? Sige! Patilawon ti kang tan-awon talang kung di baka matukan. Kay dako? Dako! Hala, no? Hindi naman di ka. Ayaw pag-iskandalo din sa kong tabawan. May anhim mo ka. Tungod igihagit ko ining buang dako. Gusto ko na siya mo tilaw nimo. Sige! Patilawa sa imong dako og taas. Og dinhi na ninyo buhata sa kutubangan ha. Buhata na ninyo! Paita, biyan ako ina eh. Ron, Lodi. Ay, pasodlon ko na mo sa office ni manager. Apil ka na, Mila. Dali mo da! Maayo ning mahumanday ta din eh. Uy, Ron? Gano'n maghipos ka mas imong mga gamit sa office? Marisign ko. Unsa? Hasol, kapoy. Halaoy nga nagutang ikaw may mo resign. Ano ba tagal ng peace of mind si Lodi? Nga ikaw man lagi ang mo resign. Kanauntang demonyang babay ang mo resign, dili ikaw. Sagdi na lang. Sige ha? Ron, uy. Salamat sa inyong kaayon ako. For 20 years. Ador ko. Magdegosyo na lang ta. Karon nga wala kay trabaho. Samsan negosyo ha. Ikaw! Unsa may ganahan nimo? Kana malingaw ka. Wa. Unsay wa? Kapoy. Baya, no? Nawili kas demonya nimong kauban? Maong dili na kaganahan malingaw bisag negosyo na lang unta ato? Kapoy nang sige ngunin ni Lodi eh. Minasaya na ko sa kong trabaho. Aron mahimutang na ng utok ni mo. Ganun nang luspad man ka. Ganitingog ang imong cellphone. Nay nag-text. Ambil ang cellphone ni mo, be. Kaya ako mabasa. Oh. Gaga! Buang! Siya gyapon ang ni-text ni mo. Ang demonyang dako. Hi, Ron. I miss you. Grabe ang kamingaw nako nimo nga dili na takauban sa work. Ha! Ang bina akong cellphone eh. Lods. Ang mayo ni cellphone ha. Buko di. Handa siya. Oh, di pa. Tumag-tumag. Kaya mayo yung cellphone. Oh, gupaan ka na. O di na ko mag-cellphone hangtod sa hantod. Oh, ikaw! Wa na gid magbaton og cellphone si Ron. Ang nakaingon, demonyang babae nga kauban niya sa trabaho. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tuto. Ginaingin ang tentasyon na kanunay sa among luyo. Pero bisag unsaon sa paglikay, matingtal ko. Mao kini nitabo sa kinabuhi. Nga dili na ko mahimong kalibutan. Toto, Ma, karon nga may trabaho ka na. Makahatag ka na gyud og maayong ugma sa imong pamilya. Dili ka na siguro awayon ni Telma. ama yung tama. Basta, dong. Ihatag lang gyud kang Telma ang imong sweldo, ha? Aron siya na'y mahibaw mo budget ini. Oo, oo ma. Unsa man ito to? Ako ng sweldo, Tel.
Naibaw ko. Kinira? Oo, Tel, kana da. Kagamay ko din eh. O, kuan. Unsay kuan? Gipamayra man ako ang tindahan nila ni Nang Lumin o ni Masing. Nakautang tas kwarta sa wapag ko pagkatabaho. O nga ni bayad man ka? Para magkautang na punta. Wisat, di namang tawhana ka, uy. Oh, Tilma. Sayon ra ng mga bana de aron murag irong gutom nga magsunod-sunod nimo. Unsaon man? Di paturjakon. Na? Ang bayot na paturjakon. Aba ka di ay. Paturjakon gyud di ay ka ha. Wa paturjakon gyud ay nimo ha. Padi di sa uwin unsa man ka. Mao ba payot? Oo. Ang akong isuon nga bahay akong gitudloan ang daday onya siya paturjak siyang bana humanog tunol kompletong sweldo. Ay, kulain pud anak yuts, uy. Mura ko gibayaran anak. Oh, mao yun na imong buhaton day Selma. Suwayo lang day. Tilma, uy. Supa, uy. Unsay Telma, uy. Nainsik na akong pilido. Iyag talikod ba? Ato bang nagkukutil? Hilom da, ay. Ay, kutilik ditil. Hilom da, totoo, ay. Unya na ko maatubang nimo. Kung makahatag na kas kompleto nimong sweldo. Ay, ugma. Ihatag na ko di mo tanan. Ang kompleto, gud. Kay ugma naman ang sildo. Di ato bang diri? Di ko. Ato bang? Di, day ko. Ugma pa na tayo yung sweldo. Ako pa na po kung atubang nimo to. Usa? Til. Salamat ka na matapa ka. Ngano? Ayaw talikod. Ngano pa, uy? Basta. Uy, ko totoo. Kapoy ka. Nya, di ka madawat ini. Kini. Ano nga pilion mo ini? Kini. Di, kompleto na kong sildo hatag mo. Di ka ni? Kompleto, gid na. Ipa. Oo, ang bibig. Ipa. Ansa na? Kompleto di? Kompleto? Dali na. Dali na. Hindi naman ang kinahinay. Kung nakay niyo. Big time niya. Big time pa niya. Tapos sa nung sa. Kidugo ko. Unya? Pinan ko. Tigni ka ayo. Sandaan. Sagdilang. Okay na ko. May magsabadista ta. Sige, gid. Pamugos gid ron kay saan tagit ka? Layas ka? Oh! Layas. Kay Lisa, tika na sawa ka. Kuyaw og tinod-on sa imong bana ang yang gisulti nimo day. Katawa lang kong hilaw ni Tuto, ma. Doon na kay babay nga mupatol niya. Hoy, ayaw ismo lang imong bana, Telma. Kita gani naglaing babay, aw. Kaubogid ka. Moon ni hitabo nako. Padili-dili man ako masawa kung ganahan kong motorjak niya. Aw. Natinta ni nung ko slang himaya. Aw, nahunla kinuon jud ko. No, unya. Unsa pa? Gubot pas lukot ang among kahimtang. Di ko gusto magkagobot ni. Unya? Wa pa man pa nagtintal ako. Ikay manintal. Di ko sa ko isiboy ko. Nya unsa man? Katagan ti ka. Doon ko ipailailan nimo aron mag-foursome ta. Ha? Taupat ba? Lami ng foursome? Lami siguro. Atong suwing bituto. Ay! Foursome day taron? Jessa, ikaw si Toto, kami po ni Gina. Usara ta ka kwarto bay? Usara. Usagi foursome. Usara ta ka katre, kita upat. Unya unsa man? Di ba thrilling?
Sugdan mo motor, sige na. Bayan mo mo. Sige. Toto, hinay-hinaya ba ako, ha? Sugod ako. Niga. Bajia. Sugod naman. Sugod. Sugod mo diha. Sugod na mo diha. Sige na. Isang. Laman sa akong taga maayo, ha? Nakasuway nakagbut sa papait eh. Wala pa. Saan man na? Bago ba ka nag-CR, di ba? Mo ni but sa papait ka na, ha? Lagi! Tuto, kabog na kang na ulit. Bog. Nga, angal ka? Ay, kanya. Alam niyo. Gatawag mas Jesus. Unsay lami? Pait na ko. O say but sa papait, ha? Asam. Soyan di ka sa papait, soya? Suwayan sa mga mata. Ay, babae ka na. Ay, May natinda mo ako. Nagpatintal buko. Sa akong kahubog, nagkasulti ko sa tinuod sa kong asawa nga tintal ko. O gagamitan ko but sa papait, tintal ako. Nagpaon ko ko sunod dyan. Si Tilmap. Maayo eh. Ug mao to mga kasuners atong Palamay Drama Compilation Part 129. Ug akong pahibaw sa inyo pag-usab mga kasuners nga atong drama hulat-hulati lang. Hinaot nga suportahan sa ninyo o paminaw mga kasuners. Ug ako dai shout out tanan ka comment sa kuas. Ug atong gi-appeal sa atong pag-vlog karon. Shout out ako si Ma'am Del Sam 99. Si Oscar Abedog, shout out nimo dia Oscar. Si Ma'am La Arne, shout out po nako. Shout out po nako si Mitasio, si Lindsay Arnel, si Rodrigo Bali, si Nalin Labial. Ug mao to mga listeners, tanang ga-comment sa ko atong gi-shout out. Ug gibasa na to, ug napil sa atong part 179. Ug usbo na ko mga listeners, salamat jud kay sa inyong tanang pagsuporta, labi na sa akong mga komentor nga isa jud ma-appeal sa akong pag-vlog. Salamat kay sa inyo, labi na sa akong tanan mga listeners sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong mga gina-upload mga drama. Daghan jud ka salamat sa inyong tanan.